Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Chriselle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Kung ako na lang sana. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Christian. Day, Chriselle. Nabi ako na-transfer sa pika section. Babae o lalaki? Lalaki, uy. Ayan sa man, gwapo. Ampot lang. Papamansa ko makakita. Excited naman hinoon ko makakita niya, day. Kung gwapo ba na o dili? Kung may time ta, atoon niyang atoon sa pika section. Day, naarang transfer ay. Hala, to'y kagwapo. Asa na ba? Kana ba nagatubang din ba? Ayaw lang palata nga siya atong gitan. Aw, kay mauwaw ta. Loy, abi na ko gwapo, dili man lagi. Moreno lang siya. Kagwapo, anak. Ikaw na magigigwapuhan, anak, good. Tanaw mamalik ka sa tong room. Day, na ako'y chika ni mo. Unsa naman sad na? Nahibaw na ko unsay name atong transferi. Mao ba? Kinsa mo ko ni pangalan ato? Jerome. Uy, mao ba? Yan ang pagilain, Day. Unsa naman sad? Academic achiever man din as Jerome, no? Uy, kulba agad din ang tuhan na. Lagi. Unsa day Facebook anang Jerome Day? Nga naman. Ako lang suwayan og ahad kung iya bang i-accept. Mangotanas ako siyang mga friends, ha? Kung unsay FB account ni Jerome. Di anang FB account ni Jerome. Ako ni siyang suwayan og at friend B. Ha? Wa ka niya i-accept? Wa man day. Nauwa man hinag ko sa akong gibuhat, uy. Nga ako'y nag-una-una. Ay, paabot ta lang, good. Basig na bisera to. Hala, ki-accept ako ni Jerome. Yes! Ako siyang sawayan og message. Aron magka-friends me. Katugay pang nigawas ni Dailoren, uy. Gutom naman kayo. Hi. Oh, hala. Niya pa ingon sa Jerome na ako. Di ba ikaw mo itong naging friend ako sa Facebook? Chriselle ka no? Jerome. Salamat ha, imong gi-accept. Okay, Ray. Inansa ko nga dagang ko mga friends. Kanindot niya smile. Dali na tayo, Chriselle! Excuse ni mo ha. Gitawag na ko sa kong amiga.
Sige, Chris. Mao ba? Friends na rin mo ni Jerome sa FB? O, day. Mao ding ni Duol to siya ni mo. Oo, kaya magiklaro kon, ako ba tong ni-add friend niya? Ah. Kadiyat ra good be. Malipayon lagi ka nga ni Duol siya ni mo. Di ba niingon man ka nga dili ka ganahan niya kay di siya gwapo? Ambot day, uy. Nausab man ko nga, naduol siya na ako. O ganahan ko siyang smile. Unsa? Noon sa amin ko dili man inon ko makatog. Si Jerome man ang pirming niya sa kong una. Hala ka, day! Na in love na tingali kang Jerome. Kaya magsige naman kakaguna-una niya. Murik anak, gid day. Paabot ta lang day nga manguyab si Jerome ni mo. Kumusta naman ka, day? Okay ra ka, day? Ang buot ako ipasabot ba? Kumusta naman ang imong feelings ngadto ni Jerome? Happy naman na ta mo graduate. Oh, naapagihapon. Ha? Wa pa gyud mawa ang imong feelings niya? Wa pa gid day. Ay, naglibugan ko kung siya akong buhaton. Ay, paita gugma ha. Day. Na ako'y tambag ni mo ay. Ako pa ni mo, no? I-confess na lang na niya. Ha? Unsi confess ba, uy? Hala, no? Chat ti siya ba? Og sultihi sa mong feelings niya? Kalain po, uy. Day. Maayo ka. Paminaw ragod. Maura gyud na isulbad. Aron dili ka mag-antos. Sige, day. Akong sawayan. Paita. Wa magit ko reply ni Jerome. Igo naman kong kisin. Wag yung ka-reply eh. Wa lagi. Nauwaw na lang ko sa kong gibuhat day nga ako'y nag-una-una. Day, na ako'y isulti ni mo ba? Ayaw lang kalain ha. Unsa man na day? Naamay gipanguyaban si Jerome din sa tong eskwelahan. Unsa? Mauna, day. Maong panahon na uy nga mo move on na ka. E dili man ikaw yung gusto. Sakit sa kong dughan day, uy. Sakit man di kayo kung reject na tao nga atong gihigugma. Ganong dili naman lang ako yung kimahal. Ako na lang unta. Bisag wa mi magkauyab ni Jerome, pero sakit man daining mulaom ta. Kanimo Jerome, manghinaot ko nga malipayon ka. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN.